Oh, Bar. uy, naalagi ka diri. Mapil kog dula. Mapil kag dula. Ay, no, tingog no. Tingog, Oh, eh. oh. Napa may uban ani. Oh. Sayaw ka. Ah, Sayaw? Sayaw? Kabalo mo sayaw, magdula-dula Mapil naman ko kog diri, diri. heart. Ayaw, das magi ako ah. Sige, drama na. Ay, palayo lang. Ano na, sakay mo ko. Ayaw, oy, mabukatan man na siya. Di na siya kaginhawa. Sakay na yung mga diri, oh. Kalaban man ang iro ug ang me. Hindi man na sila amigo. Wala tayo Ayaw. na. Ayaw, ipalayo lang. Ayaw ba? Ayaw ba? Palaaway man day ka di ay. Dili man mo pasakyan akong dulaan. Kan, bati man ang imong dulaan, dili man ang Batik man na. kay ba sakit biya? No. Mahal ba niya ako, ha? Mahal man pud ni ako ah. Oh, na tingog mo. Nayubak sa ko, Eh, duba. Wala na Oh, guba. talawa lang ako ah. Oh. Hinay man kayo na, hinay ka ayaw Hinay na. na may kusugaan na. Eh? Oo. Dili magani ko kadungog. Di magani. Ako kay nayubak. Di man ka kadungog kay. Bungol. Bungol ka. Tanawag. Wala. Dulaan ako yubak. Di man ka kadungog kay bungol man ka. Kuya pangit man ka. Pangit. Pangit lang kaliwat man. Ayaw dikit. Uy, di mo apel tayo yung model, eh. Kapil lang. Unsa na ang imong dulaan? Sa bayo man na iya, ha? Horse man, eh. Horse? Kapil na lang na to. Nindot kayo, Yun? ay naibot na to. Dili ka kalaaway. Dili. Basin mangaway ka sa mo ah. Dili, oh. Sakay na lang ako gulan sa imo, ha? Sakay. Ayaw nang hilapti ako ano. Oh, masubida na ko. Ayaw lagi ko ana ba? Hindi lang, mo amigo man sila. Masubida man ni siya sa babaw. Ayaw lagi ba? Ayaw bang ka iba? Dalig lakaw ba? Kay Dili man na dyan no, kay subidaon man niya, payat man siya oh. Magali man kog lakaw. Ay ako naman nagdula-dula diri ganiha niya. Larga na, Grace. Nag-abot mo niya. Nag-abot mo, nangaway mo. Nagdagan. Dagan nila, giba. Atras na punta, oy, atras na pun. Atras na punta. Taas naman kayo. Ah, sige, mabalhin na lang ko ay. Dili lang. Kamo na lang pagdula di ay. Dili na lang ko magkuhan. Dili lang ko. Asa dahil mo? Pwede lagi magsunod-sunod sa ako ah. Alangan, amigo man ni sila. Amigo. Amigo man ta. Naghimo man ko kakuha ang dula, dahil man ang inyo ang dula. Paghimo mo dulaan ninyo. Dili lang me, dili man. Ayaw mo sige sunod-sunod sa ako eh. Kapoy bi akong sige mo sa akong Wala dulaan. man ni manigi mo, imo ra man ning gitumba. Amo aman ning yuta diri, wala man may yuta diri. Ingon akong papa nga iya man daw ning lubi. Naday kay papa. Islog. Kinsa man nimong papa bet? Basta ka na. Wala ka na siya yung papa. Ayaw, okay lang. Ayaw ba? Lagi mo sit sa samok ba? Samok ka din. Ayaw, dibdib. Ayaw, dibdib.